Gilagas na migiruan ni dapita mga kois, pero sa ding akong gikuha akong cellphone kaya ako siya niapil sa vlog. Yundang siya glagas kay naulaw siya. Ay sa vlog, hi sa hi. Ay sa. Yo, what's up mga kois? Good day. So, banaday ko ninyo aron mga kois, magpa-signal kay natay ayohon nga cellphone. Wala mo signal diri sa mua mga kois, bali pis wifi ra mong gamit. Kana mag-upload kog mga video or mga reels nga inyong makita, pis wifi na akong gamit. Pero karon mga kois, dili dito magpa-signal tungod kay mag-upload tag video or reels. Kundi magpa-signal dito mga kois kay natay ayohon nga cellphone. Ang naging problema ri ani nga cellphone mga kois, kinalimtan day ang pattern, maong gi-reset sa tagiya. Pero pag nila reset mga kois, dili gyapon nila ma-open kay kinahanglan gyapon nilang i-sign in ang email account nga naka-sign in ani nga cellphone before ni na-reset. Og mo natong i-bypass karon mga kois, maong magpa-signal ta kay dili sa mugana kung pis wifi ang gamit. Maong karon no choice ta, magpa-signal ta para dita atong gamiton pag bypass ani. Disclaimer lang mga kois, dili ko manaw og cellphone, pero sa ingon ani nga problema may idea ko mga kois, pero gamay lang. Kumuta na mo mga kois nga na ako sa i-bypass mga kois, kaya ang email man gud ani mga kois nga naka-sign in binani nga cellphone before ni gi-reset is nalimtan sa tagiya. Maong the only way mga kois is i-bypass ti siya para ma-hit up na ni nga cellphone. Laylay na day sa mo ang signalan mga kois, ug ingon sa mga lagyan pengon sa signalan. O ingon na rin siya ng view nga mong magyan kung payon may sa signalan. Basta ingon na mga kois. Ingon na rin ko mong mga lagyan dari mga kois kung payon may sa kuan. Basta. Og pagabot na mo sa unahan mga kois, gilagas may giro. So mao ta akong gikuha akong cellphone kay kong videoan kay kong yapil aning midi vlog, pero naulaw man nang giro. Maulawon man dito. Ay sa vlog, hi sa hi. Ay sa. Dalo ka dito. Videoan na ikaw na yung malakas niyo. Videoan na, madlock. Abi bigyan ako og tao rang maulaw sa kamera mga kois, pero apel po dairo. And speaking of kaulaw mga kois, kung ga-vlog ka, di gud nimo dapat viralon ka na imong kaulaw mga kois, kay wala gyud mahitabo ani imong gusto nga mag-vlog mga kois kung magpadala ka sa imong kaulaw. Balo ka mga kois, karong panahon na dili na ka dapat magpadala sa imong kaulaw kung mag-vlog ka, kay dili lang ikaw ang gasugod pa or ga-vlog mga kois, kundi daghan na ta. O kung ga-vlog naman galing karon kois, ako yung may istorya sa imo, ayaw focus sa income mga kois. Ayaw isigig tanaw ang imong mga earnings mga kois nga gamay pa. Kung di mo mag-focus mga kois, na posibilidad nga ma-disappoint mo og mangloya mo kay sige mo gihimog content pero ang income perting gamaya. Ako yung may istorya ninyo mga kois, kung ga-vlog ka, ayaw focus sa earnings or sa mga views nga imo makita sa imong videos mga kois. Kundi focus sa kung unsa nga mga content imong himuon mga kois. Padayon lang og himo og video mga kois. Kay pohon or dason adlaw mga kois, nara jud ni anay isa sa imong mga video nga mao'y mag-trending ug mao'y makatabang sa imo mga kois nganong makagin ka og dagang followers. Og before dito mo pa rin sa tong video mga kois, shoutout sa diay ni Nathaniel Gilasio Vlog nga siguradong nagtanaw sa tong video karon. Og shoutout pod ni Maydis Romel from Ayungon. Og shoutout pod ni Gian Aligada Bacalso. Shoutout ninyo mga kois. Thank you kayo sa pagsuporta. Og mo rin itong pasignalan karon mga kois. So bali mga kois, dire demitik pasignalan sa una mga kois sa dihang dili pa uso ang pis wifi diri sa mua. Kung naa ka diri sa babaw mga kois, among ginapasignalan mga kois, ingunani imong makita sa ubos mga kois. Usaw na mga kois, katong dili pa uso ang pis wifi, dire jud mi aning lugar magpasignalan. Kung pagabot jud nato diri sa signalan mga kois, ako dahil gikuti ang cellphone para matapos ni dayon ni og makauli na dayon ta. Apit na mo man mga kois. English na lang. Pag-sit up na lang dayon ta, kulang ani nga cellphone mga kois para okay na dayon. Kaya ako na ni nga bypass gabi sa balay mga kois. Kaso ang problema mga kois, kadili sa mugana o dili sa mo continue kung pis wifi ang gamit. Og wala tay laing choice mga kois kundi pasignalan na lang siya para matapos na dayon ning problema ani. Og after pila ka minuto mga kois, okay na dayon, na sit up na dayon nato ang cellphone. Okay naman mga kois, wala naman tayo lang himuon dire, mo pauli na dayon ta. Og dire na lang buday tama ni nga video mga kois. Thank you kung natapos nimo ni nga video. Until sa sunod nato nga mga video mga kois. Thank you sa inyong pagtanaw ani nga video mga kois.